Human nag-trending sa social media ang usa ka simbahan diin gihimong entertainment. Ang kalihukan adtong adlong Domingo, ilabi na gyud ang bindita sa Lukay, diin gisaway kini sa ubay-ubay nga mga relihiyosong grupo ug sektor diya social media. Kumikan kay inyo makita at ipakita karon ang maong video kung asa gisayaw ang mga Lukay apan ang tugtog niini dili haom sa musika sa liturhiya sa atong simbahang Katoliko. Busa atong tanawon una kining maong gialigar nga video nga matud pa nahitabo kini sud sa simbahan. Now, daw maklaro nimo nga sama sa pagyaga-yaga o pagyatak-yatak sa sakramento o sa kabalaan sa liturhiya sa atong simbahan ang nahitabo. Wala nga ubay-ubay ang mga nagkomento negatibo kung kinsa ang nagpasiugda niini. Apan kita mismo atong gitun-an mga kaigsunan, umikan kay kanong panahon na mamahimo man nimong i-edit ang mga lain-lain nga mga video o imo nang salutan og musika. Muna atong duda nga nahitabo na ining mga video nga nagpakatag nini. Gani atong gi-chat ang usa sa mga nagpakatag nining mga video apan kanato wala sa mi reply mga igsuon. Busa nadtong panahon na medyo nibati tag pagduda kanang man siya mi reply sa atong yano pangutana kung asa kini nga simbahan nahitabo. Og sa atong pagpakisusi, dunay original nga video niini. Kumikan kay kaluoy sa Ginoo aduna po'y nagvideo sud nga bahin kauban ang iyang pamilya. Nia ang original nga video ug dili hawak mo ambit maoy tugtog niini kundi ang tugtog haom sa liturhiya sa simbahan niadtong adlong Domingo. Nia ang original nga video nga wala gi-edit sa atong mga kaigsunan nga gustong pakaulawan ang atong simbahan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kanan Dios magagawom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak o Espiritu Santo. Amen. Namo sa kamisa, panlakat o kalinaw ug ang gugma sa Dios. Salamat. Kung niyo makitaan ka ng naisgutan karon mga kaigsunan nga video, dunay usa ka babae nga sa iyang kilid adunay nagvideo nga lalaki nga iya sad nga pamilya. Og kining maong babae mao ni ang nakita nato sa video nga to ipakita pagbalik kining niya nga video, mao ni ang babae nga givideohan atong panahona. Ug gani human ni adtong maong awit sa pagmaya, pagsinggid sa husana, aduna may katapusan nga mandato ang simbahan ug ang pari natong panahona nga tapos ng misa ug manglakaw na kita og isang na to ang gugmag kaayo ni Kristo. Inyong malunggan diha mga binating kaigsunan, gitapos ka na pinaagi sa pagpanguros. Busa manghinaota ang kining maong video nga nagkatag karon social media nga mianig mga negatibong mga komento. Una to i-share ato unang i-check kung kini ba tinuod nga nahitabo, kung kini ba pagpandaon sa atong simbahan. O mahinauta nga makonsensya usab, umubati sa kahingawa ang mga tawo nga napagsiugda niini nga nalipay ang simbahang Katoliko gisaway di social media. Daghang salamat ug may buntag kanatong tanan.